Magsugod na ugma ang early registration of enrollment alang sa school year 2021-2022. Samtang DepEd oyon nga mahimong vaccination area ang mga eskwelahan. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, bisan kun karong Hulyo pa matapos ang school year 2020 to 2021, apan sugod ugma hangtod na sa Abril 30, sugdan na usab ang early registration o enrollment alang na sa sunod tuig kun sunod school year sa pampublikong eskwelahan. Gipaybaw sa kadaguan sa DepEd 7 nga susama sa miaging tuig. Mamahimo gihapong online ang pagpa-enroll. Mahimo usab ang pag-fill up og form ug gihug sa mga kahon nga giandam sa mga magtutudlo sa matag purok. During the early registration, part of the task of DepEd is also to locate these learners that we have. Mga learners living with disabilities, learners in conflict with the law, living on the streets, and no longer in school but interested in going back to school. 50 usab ka mga tungaan sa Central Visayas ang gipili sa DepEd 7 nga mamahimong pilot school alang sa limited face-to-face classes. Matod sa DepEd 7 Director, unom sa Bohol, siyam sa Siquijor, 19 sa Negros Oriental ug 16 sa Sugbo. Gikinahanglan na lang nga uyunan sa presidente sa nasod nga masugdan na ang face-to-face learning. Atol sa press conference ganihang buntag, gipahibaw sa direktor nga ang mga LGU sa Cebu City ug Mandawi City mihangyo sa DepEd nga himuong vaccination area ang pipila ka mga eskwelahan. Uyon hinuni ini ang DepEd 7. As to number of schools, wala pa gutay exact number of schools. What we are preparing is the MOU or the Memorandum of Understanding for superintendents and the divisions to check clearly og unsa may mga kinahanglanon and always observing the protocols. Samtang ana sa 75% sa mga kawani ug magtutudlo sa DepEd 7 ang nipadayag sa ilang kaandam nga mabakunahan batok sa COVID-19. Ang mga magtutudlo mutabang usab sa DOH sa kampanya sa pagpamakuna. Submitting our list of kinsay priority nga magpa-vaccine sa our level. So like the general office, sa division office, then possibly go down to the teachers. Bob, nag-andam ang DepEd 7 sa ilang priority list alang sa mga kawani ug magtutudlo nga mabakunahan. Giawag ni Dr. Jimenez ang mga magtutudlo nga magpabakuna gyud apan iya sab gitataw nga dili kini pinugsanay. Bob. Daghang salamat Fee Marie Dumabok sa imong live report.